Okay mga goy, maayong buntag sa tanan. Okay, so atong nakita no nga nagdampog pagyud ang palibot gumikan sa epekto sa bagyong Upong. Okay, so mga guys, akong ipakita kaninyo ang mga footage sa maong area ug karon mao kini ang barangay Cove Libertad. Okay, sa Dakbayan sa Ormoc. So mga guys, libuan ka mga lumulupyo o mga residente sa maong syudad ang apektado sa maong bagyo. So mga guys, aron nga inyong makita ang sitwasyon, akong ipakita ang among nakuha nga mga footage sa maong sitwasyon diri sa Dakbayan sa Ormoc. Okay. So daghang salamat og tan-awan ninyo mga guys. Okay mga guys, ato yung nakita og nasayran ang epekto nga gibilin sa bagyong Upong. Pagkadaghan yun sa mga residente ug mga lumulupyo nga naapektuhan ning baha. Makita gyud nato kung unsa gyud sitwasyon sa maong syudad. Og dire guys, atong nakita nga 10 oras sa tungang gabi ang mga tao, mga residente ng gawas gumikan kay natugaw ang ilahang pagpangatog tungod sa bagyong Upong. Awan sa man nakaluwak na siya ang dala ang bagyo sa maong syudad. Naganong-dungan ko lumapas pero direk ko sob. Ini grabe oy. Og sa diring dapita mga guys, ato yung makita nga grabe ang gikup-an sa baha. Pila ka mga residente o pila ka mga panimalay ang nalunupan na disturbo sa maong baha dala sa bagyong Upong.
Okay, so mura nagdagat mga guys, no? Mura nagyugdagat. Grabe ang ulan o ang tubig nga dala sa bagyong Upong mga guys. Perte gyud kadagan. May hinungdan sa pagbaha ni syudad. Mga guys. So ang karatula sa humay, wa na. Halos dili na makita sa kadako sa tubig baha. Okay, so mga guys, mo kadto ang mga video o mga footage nga among nakuha sa mismong area og unsa ang sitwasyon og unsa ka dako ang gikup-an nga mga lugar o mga panimalay sa mga residente nga nahasol na apektahan sa maong baha dala sa bagyong Upong. So, mao na lang kadto mga guys. Onya, salamat sa pagtan-aw sa maong video. Dia ang inyong goal.